Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kalinaw, kahusay ug paghigugmaay sa tanang mga katawhan. Karon unang Biyernes sa buwan sa Mayo, ato ang debosyon sa Sacred Heart of Jesus. Ang maong debosyon nagtudlo kanato sa paghigugmaay, nagikinahanglan kaayo sa tibuok kalibutan karon, labi na tali sa nasod sa Russia ug sa Ukraine ug sa mga allies nila. Ang ato sa dinhing campaigning para sa atong eleksyon karong Lunes, ato sa ngiampo nga maghigugmaay ang atong mga political aspirants ug ang ilang mga supporters, kay murag gubot-gubot gyud ang atong pamaagi karon. Kinahanglan tag modeling sa kasing-kasing. Pasalamatan pud nato ug atong iampo ang mga taong nahigugma nato dinhi, ang atong mga benefactors and donors nga mihatag sa ilang mga suporta pinaagis pagpamalit ani atong dupes nga slots para sa atong mga proyekto nga unta punon sa sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot na ngamuyo kami nga kaming nasayod sa grasya sa pagkabanhaw sa Ginoo, mabanhaw unta nganha sa bag-ong kinabuhi, pinaagi sa gugma sa Espiritu Santo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niadtong higayuna, nagpadayon si Saulo sa mapintas nga panghulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. Miadto siya sa Pangulong Pari ug nangayog mga sulat nga magpaila kaniya sa mga sinagoga sa Damasco, nga gitugutan siya pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga yang makit-an didto, lalaki ug babae, ug pagdala kanila balik sa Jerusalem. Sa iyang pagpaingon sa Damasco ug sa duol na siya sa syudad, sa kalit may kahayag gikan sa langit nga midanag libot kaniya. Natumba siya ug nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Kinsa ka ba, Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog miingon, ako si Jesus nga imong gilutos. Apan bangon, ug lakaw ngadto sa syudad, ug didto sultihan ka kung unsay imong buhaton. Ang mga tawo nga kauban ni Saulo nanghunong nga wala makatingog. Nadungog nila ang tingog apan wala sila'y na tawo nga nakita. Mibangon si Saulo ug gibukan niya ang iyang mga mata, apan dili na siya makakita. Busa ila siyang giagak o gidala ngadto sa Damasco. Sulod sa tulo ka adlaw dili siya makakita ug niining panahona wala siya mukaon
nimo inom. Didto sa Damasco may usa ka tinun-an nga ginganlag Ananias. Pinaagi sa pananawon, giingnan siya sa Ginoo, Ananias, ug mitubag siya, ania ako Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, lakaw ngadto sa dalan nga ginganlag tulid nga dalan, ug pangitaa didto sa balay ni Judas ang usa ka tawo nga taga Tarso nga ginganlag Saulo. Nagampo siya, ug sa pananawon nakita niya si Saulo, ang usa ka tawo nga ginganlag Ananias nga misulod ug unya mipandong kaniya sa iyang mga kamot aron makakita siya pag-usab. Si Ananias mitubag, Ginoo, ang nagsulti kanako mahitungod kaniya ug sa mangilngig nga mga butang nga iyang gibuhat batok sa imong katawhan didto sa Jerusalem. Unya karon ania siya sa Damasco ug gihataga gahom sa mga kadagkuan sa mga pari pagdakop sa tanan nga nagsangpit sa imong ngalan. Ang Ginoo miingon kaniya, adtoa siya kay gipili ko siya aron pag-alagad kanako ug sa pagpaila sa akong ngalan ngadto sa mga dili Hodeo ug sa mga hari ingon man sa katawhan sa Israel. Ug ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pagaantuson tungod kanako. Busa miadto sa Ananias sa balay ug gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, igsuong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo didto sa dalan sa imong pagpaingon nganhi sa pagpadala kanako aron makakita kapag usab ug mapuno sa Espiritu Santo. Diha may nangahulog na daw mga himbi sa isda gikan sa mata ni Saulo ug nakakita siya pag-usab. Mitindog siya og gibunyagan ug human siya makakaon, nabaskog siya. Nagpabilin si Saulo sa Damasco sulod sa pipila ka adlaw uban sa mga tinun-an. Miadto siya sa mga sinaguga ug nagsangyaw nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw dayga ang Ginoo, kamong tanang mga nasud, himaya siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang ka nato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon Ikaw, ikaw, o Ginoo. Nakahaling kini og mainit nga panaglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao o dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing way katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kayang akong unod mao ang matuod nga kalanon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon. Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya didto sa sinaguga sa Capernaum. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Padayon tang nagbasa sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 6 diin gi tudlo ni Kristo sa wala pa ni siya mamatay nga siya mahimong pan nga kalanon. Mao ni ang usa sa mga translations sa iyang gisulti sa Ginoo pinaagi sa John 3:16. Unsa may inyong mahinumduman anang bersikulo nga sikat kay na John 3:16. For God so loved the world that He gave us His only Son. Munay John chapter 3 verse 16. Pag John chapter 6 iyan ang gihisgutan didto unsa dining gugmaha, unsaon ni pagpakita, gihimo niya ang iyang kaugalingon nga pagkaon. Kamo ni ama mo ron dinhi mangaon mo Ginoo. Mura mo nakalitan sa kong pangutana usara may nitubag. Ni amo aron mangaon og Ginoo. Ganahan gid mong muka og Ginoo. Yawa gud. Kung mangaon mo sa inyong balay, unsa may inyong bation og naay pagkaon ba, nya magkasaw mo kaon, malipayon mo o masukanon? Kana mulami ra gid ng pagkaon basta naghigugmaay ang nangaon. Nag-away gani ang nangaon, nya mangaon sila. Unsa may mahitabo sa pagkaon? Wa gyud lami. Nilingian na imong tupad. Lamian karong musimba kay naa na siya. Ing naganahan kay kung musimba basta naa ka. Sige, ing na. Sige na. Ing na ba? Imo bang imong tupad ba? Ing na ganahan kay kung musimba basta naa ka. Nya gatan-aw mo aning gawali, ganahan mo musimba. Nya mo palit mo slat. Sinanasan ayaw lagi na ninyo o ganahan mong musimba palitan mo slat, di ba? Mo na siya
Pero unsa man gyud ning gugma? Kining gugma mao ni ang sugo sa Ginoo. Mato pa niya the highest commandment. Nya karon do na sa siya'y pinaka number 1 nga sugo natong tanan. Pagdayon na ninyang sakas langit. Unsa may iyang sugo? Matud pa sa atong tubag sa Salmo. Sa to? Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Nga, karon di naman kinahanglan kay itang mulakaw sa tibuok kalibutan, dako kay gastoy mo adto kag Europe, adto kag Amerika, adto kag dili. Text lang. I-upload lang sa YouTube, di ba? Magmisa ta dinhi, atong upload sa YouTube. Awa na, daghan na kaayong makabati. Pero ang problema, pangutan na unsa may atong gisangyaw, maayong balita o daotang balita. Sa inyong paminaw, maayong balita o daotan? Maayo, okay. Maayo di ay. Ang ato karong mga politicians o ang ilang mga supporters, unsa kay ilang gisangyaw diha sa ilang paglakaw-lakaw, either naglakaw-lakaw physically or naglakaw pinaagi sa internet or sa social media. Unsa kay ilang gisangyaw, maayong balita o daotang balita? Sige, dool-dool na ra baron. Ako mo gamit ko aning punga pero wa jud ko kasuway ani ha. Nakaron ko no tingkamang. Karon bang mga panahon na kuno ba tingkamang pero wa jud ko masuway, wa jud ko kasuway sukad 1987 hangtod karon wa jud ko kasuway gikamang ko. Gahuwat kong kamangon. Ako no Madrid no yung kamang natin. Okay, karon nanggawas baya ang mga pari o mga madre na kita ko sa YouTube, nagrally sila atubangan sa Kumilik. Asa na? Kumilik dito sa Manila. Nagrally sila, dag placards kay ilang gi-declare ang ilang gisuportahan na kandidato. Mga pari, mga madre, ambot kuyog man tingin ito mga seminarians. Ana, tuaron sila dito nagrally. Ambot maing balita ba ka to? Ako di man ko mopugong ana. Pero ang ako lang point, kanus aman mahimong maayong balita ang atong gisangyaw. Kun ang atong gisangyaw mao ang gugma, maghigugmaay, kana mo'y isangyaw. Sa unang pagbasa, niya din hinato makita ang gugma sa Ginoo nga maoy iyang giingon nato. John chapter 15, niingon sa siya, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Mo na ang model ha, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Giunsa man ta paghigugma ni Hesus? Why kontrapartido? Wa siya mo establish og kontrapartido. Tanawa, si Saulo, si San Pablo, nga nahimong San Pablo, kontrapartido siya sa mga Kristiyano katong gasunod ni Kristo. Muna ang iyang gibuhat, iyang gilutos ang mga Kristiyano. Gipapatay niya si Esteban, kay young officer man siya, nangayo siya og authority sa mga Hudiyo nga authority or sa Roman ba to, aron panakpo niya katong nagsunod nga nanagan ngadto sa Damasco, gigukod niya kay iyang ipapriso, yag mo resist patyon naa siya authority ana. Motong gapanon na sila padong ngadto sa Damasco aron tinud-on ginilag gukod. Nya si Ananias ang pari sa mga Kristiyano nga tuas Damasco, gikuyawan, gikulbaan kay naanay notisya nga padong na dinhi ang nganlan og Saulo, grabe kaayo mulutos nato, hurot gyud taron ani. Di ba? Unsa may giampo ni Ananias, Ginoo in town, patya in town ning among kaaway aron dili kaabot diri awa sa tingali no. Pero ilikay kami ni ining among kaaway, ilikay in town mi Lord, protektahi in town mi aning among kaaway
normal gina nga gibati nila, nanagan gud sila. Sus gipadamgo mas Ginoo si Ananias adtua aning balaya karon dayon kay tua didto si Saulo nabuta nya ayuha siya. Niingos Ananias, Lord, nahibaw baya ko unsay tuyo anang tawhana padong dinhi ang pagpangita o pagdakop namo nanago ganimi imo na noong kung pasugato niya. Di ba kakuha mo sa istorya? Uy. Bi kamo kuno be, kamo naitaong galutos nimo nya hunghungan kas Ginoo sugata. Nya kanal bang tawhana ang tuyo mao ang pagdakop o pagpatay nimo? Nya nakahatag na gid siya sample gipatay na ang usas mga leaders si Kuan Esteban. Be, sugat ka. Abisa na lang, ingon ani na lang. Kanang kabit sa imong bana. Nasakit. Nya way kwartang ikapa-ospital. Nya ingnon kas Ginoo, adtua dadas ospital patambaling. Nya ibaligya ng imong gamayng yuta, aron do na kay ikagasto sa ospital anang kabit sa imong bana. Adto ka. Oy, tubag. Na, tingo. Pero si Ananias kay nagsigi magkaon sa Ginoo, gikaon man niyang Ginoo, nahimo siyang liwat sa Ginoo. Wa na siya mo question pag ingon ni Kristo, ayaw na dihag panagana kay ako siyang gipili aron maoy magsangyaw sa akong mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo. Tanaw ha? Ang kaaway ni Kristo iyang gigamit nga iyang mensahero. Murag di na to masabtan, no? Ang gasigig daot nimo mao na noy magsangyaw sa imong mensahe, imposible. Imposible gyud kayo. Pero ang Ginoo ra gyud makahimo ana. Only the love of God can make an evil person a holy one. Muna, ayaw gyud dumti ang imong isig katao. Huwag kang magsabi ng tapos. Sabi ng mga Tagalog. Di ba? Ayaw gyud pag-ingon nga, wa na. Kanang maglagot kas pare, nya mo ingon dayon ka, di na dyan ko musimba ng parian. Oy, sure? Tanawa o niyag mahimo na ni mong parish priest. Musimba dyan kagbalik, oy. Di dyan ko pa dito. Magto dyan ko dito. Ay na lang ta. Ako bitas una, daghan, kaya kadumot na ako. Naglagot sa akong winalihan o sa akong binuhatan. I-post pa ko social media, ipanabi pag yun ko. Karon, magsige nag-amin, oy. Padir. Nako, I love you. Ang tutok mo muna ako. Nagtuo mo na makako. Tinuod ba yan ha? Diha pa'y gahilak. Kani kusog yung kaning mudaot nako. Naghilak in town. Kay pahilugan yun ang iyang mahal sa kinabuhi. Layo-layo ra ba? Ako dyan kuno'y gipangita. Nako kanira bang nag-text na ako, animal ra ba dyan kayo ni sa una? Pero suod yun mi niya. Suod yun mi ba? Pero ning bali lang siya partido. Dito siya sa laing partido nga nagsigig persecute na ako. Sige na yung daot to the max. Karon gahilak-hilak naman kay ipaadto yun kay kung an lagi. Ako diyong giadto ninggakos ko siya nako. Pero wag yun mangayog, sorry. Kay lipay lang yun kay siya nga kanang niadto ko. Pero wag mangayog, sorry. Kinahanglan pa ba? Kailangan pa bang sayo ay bigkasin? Di ba? Kailangan pa bang ako ay tanungin?
Di na sa mata mo makikita ang iyong damdamin. Di ba? Mauna, mahigog mata. Muna kani-kanong atong mga kandidato karon o mga supporters, paghigugmaay. Unsa may atong higugmaon? Higugmaon na to pag-una ang atong nasod, ang atong pagka-Pilipino. Nga higugmaon na to kining dako ang event nga mahal kaayong atong gasto, kining eleksyon. Yes, tinuod na. This is our sacred right to vote. Sagradong katungod ang pagbutar. Tinuod na. O ang kada nato boto, sagrado. Yes, every vote is sacred. Pero ato bang girespetuhan ang atong sacred vote? Uy, mga human na lang ang termino sa nidaog. Di gyud mo concede ang napildi. Sige yung paghot hangtod mga human ang termino. Mga buangunta. Sacred, nga dili na to i-honor, nahimo ng desecrated. May patong mga dili, wa kailag sacred nga mga nasod. Kana bang dili sila ba dominantly Catholic or Christian nations? Kay inigdaog pag sa ilang kaatbang. Why 3 days? Concede. Mulaman no pa. Ipakita pas publiko, i-declare pa, I accept my defeat, and let us support our new president. Ana pa? Pero kita din file ng petisyon, rally dayon, away yun. Nga mo na'y secret. Ato ka nang iampo ng batasana, ang kuyog maapil ng mga pari, hastang mga madre, maapil na sa pagka desecrated. No? Muna'y kuyaw, kay kita rabay gasigi din hig-promote og sacred. Munang doon na tayo sacred heart, doon na tayo sacred mga sacraments, doon na tayo sacred place, nga kining simbahan. Di man gani ni pabutangan din hiog ka na ganing, di man gani mo palakton sa unang panahon, kamong mga lay, di mo kasaka diri oy. This is the holy of holies, nga ang pari ra, nga holy kaayo, maoray makatungtong diri. Na anay koral diha, anhara mo diha magluhod, maghuwat mo tagaan, ug di san mo tagaan, panguli mo sa inyo. Dili mo tagaan anang sacred species, kaila kay tag-unsa ning sacred, including sacred life, consecrated life. Pero atong i-desecrate panahon sa politika, nalipay pa kang Ginoo ana. Muna maghigugmaay ta. Di ko ganahan mo tawag anang kontrapartido. Ang sa manunta, ang may itawag. Naamgo ng kontrapartido. Karon ay mga ginikanan, naghilak, kay ang ilang mga anak ni kontra na nila. Tungod lang kay lain-lain silang kandidato. I-post pagyod sa social media. Ingnon pagyod nga, you lost your son forever. Grabihan naman anak. Because of this, you lost your son forever. Napag yung maingon nga, mura kong mamatay. Ug ludon kong magtanaw sa akong inahan. Nganong iyan ang gihimong pagpili. Nganong kanay iyang gipili. Ana ba? Mga anak, naghilak in taon ang mga ginikanan. Naara ba tay figure nga ginikanan? Di lang ako isulti. Nga nahimong ingon ani. Nga gi-highlight pagid ni sa mga vloggers nga doon na say gisuportahan. Murabag doon ay intention ba nga nung gi-post maning niya diha sa social media, gihimong viral nga nakadaot man ni og relasyon sa ginikanan og sa anak. Nya malipay ta ani. Ang simbahan magpakahilom ani, I condemn this act. This is against the commandment of God. Honor your father and mother. Bisag unsa pa na sila kangilad. Di ra ba jud kay tanto ngilad? Amo, di man jud ngilad. Ang iyang ginikanan. Nya ingnon, you lost your son forever. Masusuka ako
makita nako imong naong. La, unsa naman ni? Nya mao ning klasiha sa ato dining political activities o mga attitudes. Nya mo apil pud ming taga-simbahan. Patay. Way kaugmaon ang atong nasod. This is a very clear indicator nga wa gyud kaugmaon ang atong nasod with this kind of attitude ba nga di ta ka maong maghigugmaay. Let us ask the Sacred Heart of Jesus, a heart nga maka-accommodate og mga kaaway, a heart nga kamaong mo transform sa iyang kaaway into a friend nga mahimong higala. Kanabang heart nga kamaong mo antos og magpakamatay para sa iyang kaaway, mao na gihimo ni Jesus. Kanabang heart nga ang akong kontrapartido himuon akong alay sa akong misyon sa paghigugmaay. Kanindot ana, no? Kamo, kinsa man inyong sundon ron, kanang kusog ang manaot sa iyang kaatbang o kanang kusog ang muhigugma sa iyang kaatbang? Sunda si Jesus, hastang iyang kaatbang, gihimo niyang magsasangyaw sa iyang misyon, sa iyang ebanghelyo. Sundo na to si Jesus. Di ta mo sunod og tao. Og naa may tao mo sunod ni Jesus, ikuyog na nato atong butaran. Og di sad siya mo kuyog ni Jesus, yawan-on kayo, ayaw butaran. Sa wa man ko'y mapili pa din. Tanggilan na dihag, abstain. Pero og butang isad. Og naa sa kay paglaom, aning ko ana bisag animal ni gamay, butang ni. Niingon si Ananias, last na lang ng putas, taas na naman akong will. Niingon si Ananias ba, Lord, kahibaw baya kag unsay binuhatan anang tawhana? Kanabitang gusto ni Ananias kaning atong tawhanong kinaiya, kanabitang hinumduman ang nangagi, di ba? Kusog kay halongkatin ang mga nakaraan. Di ba? Muna sa Tagalog. Pero si Jesus ang iyang gitanaw karon and forward. Karon maghimo tag bag-ong sinugdanan. Ayaw na hinumdumi ang nangagi. Di sad ilubong sa kalimot, pero mulaom ta. This is our Christian hope. Christian hope. We can start a new beginning if we love each other. We can start new beginning. Paragod anang nagkabuwag ng mga bana o asawa, kay nangabit ang usa, niya karon ibalik nang gahilak, gato ang luha, maingon dayon, we can start a new beginning. Ana, no? Kay paralyzed naman siya gikan karon hangtod sa katapusan, di agas ng luha, di nakasulti. So, we can start a new beginning. Di ba? Ana na. Kamuron, mausan natong gitawag og renewal of heart. Kaya gina nato, ay napagsighisgot atong nangagi, let us renew. Mabitan na dinis atong simbahan, magsigi pataghisgot atong kapilya dias atbang, ayaw na. Let us start a new beginning. Maghimo taglaing kapilya o naa. Kana sag natay kwarta. O guasad, mag-sharing lang gutag unsay naa. Pero let us start a new beginning of relationship. The relationship nga gitawag nato paghigugmaay. Ngina, nindog na ta. Mga igsoon, ang Dios mihatag kanato sa iyang kaugalingong anak tungod sa iyang dakong gugma aron mahimo natong pagkaon nga makahatag sa kinabuhi. Malaumon kita nga mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan mutubo unta sa iyang paghatag ug kabililhon sa Eucharistia pinaagi sa tiunay ug kinasingkasing nga pagsaulog sa santos nga misa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong katilingban musalig unta sa grasya ug kaluoy sa Dios diha sa pagsagubang sa mga kalisud ug pag-antos sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga pamilya, ilabi na ang mga kabataan,
mutubo unta sa grasya, pinaagi sa makanunayong pagdawat sa santos nga Eukaristiya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tungga kami. Nga hatagan unta kita sa Dios o grasya o kusog, sa pagkamahimong buhing saksi sa kabanhawa ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mauman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tungga kami. Nga ang atong mga paryente ug mga higala, nga nag-una kanato diha sa pagtuo, makadawat na sa ganti sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo tungga kami. O Dios, gihatag mo kanamo ang imong lawas ug dugo tungod sa imong dakong gugma. Busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Unsay gasa ko kanimo tungod sa imong kaayo. Iluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong gipakita sa kayugaway suko, sa kayugaway suko. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahil ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa kining mga halad ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon, himua kami alang kanimo nga mga gasa nga tunhay alang kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohonong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan manalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit,
nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namu nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, tuabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta,
namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Tugpasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Tinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. I beat from the great city speed, in the great heavy dust of the streets, pulsing with millions of faith, with millions of faith. You told me to give the good news to the poor, till prisoners, now they are prisoners no more. Till blind people look up and see, and set the downtrodden free.
has come, and go tell everyone the news that God's kingdom has come. Magampo kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa ni ining Eukaristiya, nangaliya nga mapaubsanon nga ang gipabuhat namo sa imong anak aron paghandom kaniya, makatabang kanamo sa pagtubo diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalinaw. Nga bisag lutuson ta, malinawon sama nila ni Ananias. Nga unsa ra man gyud makapahimo ani kung kamaugit ang mahigugma sama sa paghigugma ni Kristo kanato. Salamat sa mga nahigugma nato dinhi nga mibati sa atong panginahanglan ang namalit sa atong slots para sa atong project ang DUPS, Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction ang atong slots, no? Kagahapon nakatigom na ta og halin nga niabot na og 3,627 slots. Itong pakpakan ang Ginoo. Naapay 50,373. Nga tong target ani nga makaabot unta tag mga 10,000 or 12,000 slots ang halin aron makasugod na ta sa atong construction sa atong bag-ong konbento. Pero huwat-huwat lang ta. Kana bitang hulmigas, kaila mo hulmigas. Oh, hinay kaila mo lakaw, nya magtangag og perting gagmaya. Nya sige lang yung butang, sige lang butang. Hangton mo ana gyud na ilang balay no. Bundo. Mulapaw sa yuta ba. Mausa na kanang anay. Ang dagko ka na islag balay. Pero hinay-hinay lagi na islag ana. Ambag-ambag ba. So kamo, mga anay sa gugma, mga hulmigas sa slots. Hinay-hinay lang sa ta. No? Na siya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what